matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes, Pizza 27 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang mohatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, organizers sa dagkong kalihukan sa syudad gitudluan og event management. Senado padayon ang pagpangandam alang sa nakaungong nga impeachment trial batok ang Vice President Sara Duterte. Ang naghita nga korupsyon, irregularidad sa Bureau of Immigration paimbestigahan sa Senado. Department of Agriculture gideklarang ginger capital sa nasod ang Nueva Vizcaya. Sa gawa sa nasod Japan ug ASEAN gipahugtan ang pagsuporta sa free trade. Balita sa kinabuhing Kristohanon, gobernador sa usa ka probinsya sa Indonesia tabangan ang pagtukod og usa ka tigumanan. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gitudloan ang mga organizers sa syudad sa pag-manage og event. Katuyuan nini nga masayod ang mga event organizers sa pagsunod sa mga requirements o malikayan ang mga kakulian sa pagpahigayon og dagko og epektibong mga kalihukan. Lakip sa gihisgutan ang pagplano sa himuon nga event, paghimo og konsepto, unta ang katuyuan og pag-ila sa target audience. Nagsukip usab sa training ang paghimo og budget, pag-manage sa venue o pahigayunan sa kalihukan, scheduling, staffing, ingon man marketing o pag-promote sa event. Gipakisayaran usab ang mga partisipante sa mga lagda og pamatasan sa diplomasya, ingon man pagsiguro nga luwas ang mga kalihukan. Ang workshop sa paghimog events sa portfolio o events proposal pangunayan ni Vanessa Trinidad Buray, usa ka TISDA Technical Education and Skills Development Authority accredited trainer o assessor sa events management. Pagpangandam ang pagbansay sa umaabot nga dagkong kalihukan sa syudad sa adlaw sa Iligan Business Month o uban pang event karong tuiga. Nagpadayon ang pagpangandam sa Senado alang sa nakaungong nga impeachment trial batok kang Vice President Sara Duterte. Kini ang gikumpirmar ni Senate spokesperson Arnel Banyas kung asa sa Hunyo 2 ang pagbasa sa Article of Impeachment o pagtungtong sa Hunyo 3 ayha na manumpa ang mga senador aron sa pagsugod sa impeachment trial. Pagpatinaw pa ni Banyas ang manumpa lamang sa Hunyo 3 mao ang mga senador nga gikan sa 19th Congress. Tungod kay ana sa Senado ang bula kung unsa man sumala pa niya
ang hinungdan aron dili kini ipadayon kini ang hukom sa taas nga balay-balawranan sa Senado. Sa pagkakaron sumala pa niya wala pay nadawat si Banyas nga instruction aron dili kini ipadayon nga nakaungong ang paghusay batok kang Vice President Sara. Samtang gikumpirmar usab sa tigpagmaamba sa Senado nga moadto mismo sa Senado ang House Prosecution Panel aron basaho na ang articles of impeachment batok kang Duterte. Dugang panibanyas nga dili madiskaril ang legislative duties sa mga senador tungod kay buntag ang nakatakdang sugdan ang impeachment ug sa hapon ang sesyon sa duha ka balay-balauranan. Gipaimbestigahan sa Senadora Aimee Marcos ang sumalapay naghitak nga korupsyon og irregularidad sa sulod sa Bureau of Immigration, partikular na sa pagproseso sa pagpalugway sa tourist visa sa mga banyagang mga adunahan. Gipasakan ni Marcos ang Senate Bill Resolution Number 1355 aron masilip ang sumalapay korupsyon sulod sa buhatan. Sa resolusyon sa Senadora, gisulti ni Marcos nga mudaghan kon midaghan ang mga taho og reklamo gikan sa mga dayuhan og uban pa mga stakeholders may tungod sa naghitak nga pagpanghip-hip, pagpangabuso og hinay nga proseso sulod sa ahensya. Isa na nini ang pagpaningil. Sumala pa sa kantidad nga 15,000 pesos hangtod sa 70,000 pesos depende sa gitas-on sa pagpundo sa mga banyaga dinhi sa nasod. Subay sa giladdan nga price menu ni Attorney Gilberto Repiso, kanhi Associate Commissioner sa Bureau of Immigration. Gibalikan usab ni Marcos ang mga nahaunang kaso sa kahiwian sa Bureau of Immigration sama sa insidente niadtong 2020 sa naiya kung asa midawat sumala pa og lagay nga 10,000 pesos kada Chinese national ang pipila ka mga opisyal sa immigration aron makasulod kini sa nasod bisan kulang ang mga dokumento. Niadtong 2022, 42 ka mga empleyado sa Bureau of Immigration ang gitangtang sa serbisyo tungod ini. Sumala pa sa Senadora, mas labi pang gikabalakan ang mga bag-ong taho nga padayon pa usab ang naasoing sistema luyo sa nahaunang lakang. Bisan ang Department of Justice ug ang Department of Foreign Affairs ang nagpadayag sa mga kabalaka og nanawagan sa reforma sa sistema sa pagproseso sa mga visa. Napasaka na sa Senado ang resolusyon alang sa formal nga investigasyon sa ilalom sa tukmang komite. Formal nang gideklara sa pamunuan sa Department of Agriculture ang Nueva Vizcaya isip ginger capital sa nasod. Sumala pa kang Department of Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. nga ilahang suportahan ang mga mag-uma sa luya sa naasong lugar. Punto sa ahensya nga dili lang kini ang usa ka pagpaila kon pag-ila sa Nueva Vizcaya isip ginger capital apan usa ka pasalig nga magpadayon ang suporta sa ahensya nga mauusab ang mahinungdanon. Nagunang kagamitan ng luya sa pagpangluto og medisina. Sumala pa sa Department of Agriculture kung mahatagan kini og suporta, sigurado nga motaas ang product value nini o makatabang usab aron mapatasan ang kita sa mga smallholder farmers sa Nueva Vizcaya o sa mga lugar sa Cagayan Valley. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority, ang Nueva Vizcaya ang adunay pinakataas nga produksyon sa luya niadtong nakalabay nga tuig, kung asa mokabat sa 7,140 ka metric tons ang naani nini gikan sa 933 ka hektaryang kayutaan sa nasangpit nga lugar. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gikumpirmar sa nasod sa Japan og mga miyembrong nasod sa ASEAN nga ipahugot ini ang Free Trade Agreement. Kini nga desisyon gipatuman tungod sa walay kasiguruan nga tariff policy sa Trump administration sa Amerika. Tungod ini target sa Japan ASEAN Free Trade ang mga plano sama sa investment, vehicle making, AI o clean energy. Giila sa Japan nga mas ligang partner ang ASEAN ngadto sa ekonomikanhong bahin.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagpahayag sa iyang suporta sa pagtukod sa usa ka tigumanan ang gobernadora sa Central Kalimantan sa nasod sa Indonesia human nga itukod kini og balik gikan sa pagkasunog. Sumala pa sa gobernadora nga andam siya nga motabang sa pagsustento sa espiritual nga panginahanglanon sa iyahang mga ginsakupan. Tungod sa nasoing suporta, gikalipay sa mga Kristohanon ang nasoing pagpangusog sa gobernadora. Andam usab nga mohatag og kantidad nga 40 bilyones rupiya o 136.2 milyones pesos ang naasoing opisyal aron sa pagpatukod sa naasoing tigumanan o ubang pang mga gikinahanglan alang sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone padayon makapiktar sa Mindanao ug Palawan. Easterlies ang makapiktar sa ubang bahin sa nasod. Ang Zamboanga Peninsula, Western Visayas, Palawan, Batanes, Babuyan Islands ug ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong takna sa kagabion. Epekto kini sa Intertropical Convergence Zone, frontal system ug easterlies. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton musangkos sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:26 ug musahop unya sa alas 5:07 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.